Hello, sir. Nakita na akong target, sir, si Rito ug si Ampong. Ah, sige. Bantay jud ha. Pero ayaw palata. Kinahanglan ato ginang maaktuhan sila ron. Copy, sir. Ge, coming na ko, coming na. Nya, sama na. Na, ay goods kay mo. Sa mas kam tanang buanga ka, daghan mo camera baga salig sa imong naong. Nausa mo tao, kay kanus ama ti ka kitabla tao. Ay muram kag nabuang. Lagi mo manabla ka ba? Pakita na ko, be. Ayun. Good sige ni lagi. Quality. Positive yun ang mga buang. Tawagan ako si Hero. Hello. Oh, hello, sir. Positive gyud tong subject, sir. Naas lagi kuptan, sir, oh. Ambot unsa ka na, sir? Nya, nara po sila sa location karon? Yes, sir. Oh, sige. Bantay lang jud ha. Kay padung na ko diha. Ami gini do. Awa na gud. Dagko ayo buong. Patay ka bukuha na, boy. Wah! Excited ako na. Relax na kay hapit na manggawas ng papa mlakaw man sir kasi papa trabaho na siya ron. Kita na duha is balay. Bunal na ron. Gani sila diha. Oh, sir. Ganihar gina sila diha, sir. Wag na sila gipaabot. Di ba kapasko, no? Pasko, boy. Ato na silang huwaton. Ug asa sila musod ba? Aron gid ato masakpan sa akto. Ah, oy dugaya sa Bulakaw ng papa na may gilamok naman ko dire. Sabi papa, eh magkagato ni Patyon ti papa kay para magkalugar na ta. Kabadi ka gini ni papa ni yung buanga ka. Ato Oh. na puspusa sa ulo. Dili na relax ang good. O tara. Nagawas na. Nagawas na. Tara. Tara. Dako lang mata doming eh. Try mo. Buko kulitik sa tanorid kayo. Sir, nisulod na sila, sir, oh. Sige. Lihok na. Hina-hina lang. Sige. Dali, dapon. Relax, excited mo kini po. Oh, buo ka mo ni piyak dito sa Pag-una, una. Pag-una lang ito. Baka apanti ka. Sige. Hoy! Way Leo! Way Leo ka! Way Leo! Sir, wala may gibuhat, sir, ay! Ayaw na og mga tarungan. Nakadawat kog info nga naay manuyupay dire. Kadi ko no. Ganihar mi nagbantay sa inyo, ha. Sir, wa may gibuhat diri sir ay. Galing na mi diri sir ay. Op, ay na lang tubag. Badi, kuha ebidensya. Sige. Kuha ebidensya. Ang bini ko murag naa ni diri inyong kuan ay. Ay, himog daw tang lihok. Ari tas gawas. Mulaw ka, pipi. Ari tas gawas. Apa da? Apa? Apa da? Dali, naya glihok ni usa. Kamo ha. Dugay na kay mong nakita na ko ha. Sir, wala lagi tao mi nagkuhan sir ay. Galing ra mi diri sir ay. Mo na. Yo lingaw bitaw. Mao gining nagbisyo mo kay aron malingaw mo. Mo na. Kami dugay na kami nagmasid-masid ninyo. Nga sus basa na kayong dalawa dire. Ay na pa ebidensya ninyong bulsa. Sir, wala Ah. man sir ay. Eh? Wala mo gud sir, naunsan. Sir, wala taon may gilabag nga bata, sir, ay. Og naa man ganit, sir, gamay raman. Sir, kamo sir ba? Kuan mo sir, trespassing na mo sir. Kung wala pa yung wala ra ba may kanawaran sir. Mapriso ba man na, sir? Permado ang Ayo pag na sir, eh. Kuan man ni sir, kanang illegal capture man sir. Illegal capture kami kunot nga. Red gani, unsay red sa ninyo ha? Bugo man mo? Ayaw ko na may nagbogo, sir. Pulis brutality ra ba ng imo, sir? Gigignan man ni magbogo. Sakit ra ba ko kasing-kasing? Sakit kasing kasing. Alibay na po na. Bade. Ablihan ko na ebidensya, bade. Sige, sir. Sir, tanaw sa sir. Oh. CD mo lagi ni. XXX video lagi, sir. Miya kalipag leksilor. Na, idol ka leksilor na, sir. Mao di ay. Oh, na new latest karon. Sir, grabeha po na sir. Okay ra mo na sir. Kay natural naman sa mga laki, sir. Nya usap pa sa sir, mga litaw man sa mi, sir. Wala ra na ko, sir. Wa man yung tikaso, sir. Normal ra ba na, sir? Ay, ano pa, mga bastos! Sir, daghan ra bang mga bag-o diri, sir? Nindot kay mga nagadani mo, gawas ka ron, bago ni gawas ka ron. Oo. Sige. Ah, barog sa baba, barog, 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 barog na mo, barog. Kana inyo TV, bayo pa na. Okay pa, sir. Okay pa, Kana sir. DVD. Okay pa, sir. Bayo pa na. Okay, sir. Oo, sige. Kita mo ng barangay, oh. Luyo, ana. Mao na yung among presinto. Una lang mo nga to, kay musunod rami. Ha? Una lang mo nga to. Usa ako, sir. Sige na! Sige na! Bade, kamo ka mo pirata ng TV? Ng DVD? Kiwa man, sir? Maliketo na sila. Mananaw sa ta. Laki, laki, laki. Ayaw ko na pag natin, koy. Oy, ayaw ko talaga. Mga bastos ang mati, koy, ay. Uy, sir, Oy, bastos mo hindi na, ko sir. lang, mga bastos ko lang. Ay, ko na sir. Ayaw ko Ay, na ayaw mo magkuhan ko na. Buwang ka, wala pa kimikita na niya. Kinabuguna-una sila. Hindi ko lang yun, Paul. Who likes to take notes while I take tokes of the marijuana smoke? Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace.